buntag para no, may buntag sa tanan. Good morning to everyone, no. Uh, natalay to think about ko ano, magistorya ta nagunsay ka importante sa kinabuhi sa tao, no. Ang importante sa tao is mangandam ta, no. Unsa may atong andamon ang atong kalag, mo nay importante sa tao, no. Samtang buhi pa siya, mangandam siya daan, no. Mao na nga natay sure about the word of God, no. Mao na nga sa dili pa ko moadto sa mensahe, magampo ko. Lord God, salamat ing taknas kabuntagon sa paman sa imong pulong nga among pagatun-an karon ning kabuntagon tayo kalam imong takos sa paglalas imong pulong. Pasalo ako sa kalapasan namahan in Jesus name I pray. Hingin, amen. Yan ang pulong sa Ginoo makaigsunan diyan ni Kristo. Bato ta sa Bible. Ang Bible nagpamatuod ang tao maluwas samtang buhi pa siya ug iyang tuhuan ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi ug dawaton na niya, no. Dili ta magsunod sa tradisyon nining kalibutan na mga tao nga nagtuog mga tao nga nagtuog tradisyon ug dili na may makaluwas kanato, no. Mao na nga unang butang nga atong isgutan, number 1, salvation, kaluwasan sa imong kalag, salvation to your soul. Unsaon na to pag-angkon sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. 2023 na ning labay, no. 2024 na gyud, no. Dugay na ang gitanyag nga kaluwasan nga gihatag sa Dios sa matag usa, pero ang mga tao nagdumili niini kay tungod kay na sila'y dakong reliyon. Kay ingon matod pa nila nga unsay namatan may akong pagkamatyan. Pero remember mga kagilaan, paggawas sa matugangkan sa mga ginikanan, wala ka magdalag reliyon, no. Wala pa ka nahimong Kristiyano o unsa pa, no. Mana makaigsunan ang importante nga atong isgutan karon ang pulong sa Dios nga nagikisgot ug kaluwasan sa imong kalag, no. Basa tag bersikulo ingon diri Juan, unang Juan 5 versikulo kapitulo 5 versikulo 11 ngadto sa 13. Ingon ang pulong sa Dios, ug kini mao ang pamatuod nga ang Dios makahatag na kanatog kinabuhing dayon, ug kini ang kinabuhi nga naa sa iyang anak. Siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi, ug siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Last verse, kining mga butanga gisulat ko kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron kamo masayod nga kamo adunay kinabuhing dayon. Ug aron kamo motuo sa ngalan sa anak sa Dios. Naning kabuntagon makakilaan das kanginan nagisgot ni ang Dios nagpamatuod sa iyang pulong nga ang Dios makahatag siya og eternal life sa atong kagalingon, no. Unsa man na to pagkakabot, unsa na to pagkaangkon sa kinabuhing dayon, there are simple plan nga gihatag kanato, no. There are simple ra kayo ang plano sa Dios sa kaluwasan diha kanimo. Number ang atong title sa atong mensahe ning takna sa kahuntagon nga kahanginan nga we need to believe the Son of God, no. Kinahanglan ka nga motuo o modawat sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Imong tuhuan nga siya lang ang nagpakamatay dito sa Cross Calvario, siya lang ang makaluwas kanimo kay siya lang ang nagpakamatay dito sa Cross sa Calvario. Siya ang naghimos kaluwasan, no. Manang ang Dios nga Amahan gipadala ang iyang bugtong anak nga sa Ginoong Kristo, no. Dahil sa kalibutan, no. Makita nimo da sa Juan 3:16 nga ang Dios nahigugma sa kalibutan ug tungod niya na iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili na malaglag kundi may kinabuhing dayon.
makabaton kag kinabuhing dayon, maangkon nimo ang kinabuhing dayon sa diha nga motuo ka bisag kinsa nga motuo o mosalig diha ni Kristo. Wala mingon nga ang Dios nga nagluwas kanato nga aduna ra siya gipili nga pipila lamang ka tawo maluwas. Wala, ang tanan nga motuo maluwas, no? Sa tanan nga motuo na mudawat diha ni Kristo maluwas. Wala mingon ang Ginoo nga pipila ra ka tawo ang luwason, no? Unfair kayo kung yana ang pamaagi sa Dios, pero dili na mo'y pamaagi sa Dios, no? Na ang tanang tawo maluwas, no? Sa diha nga ang tawo motuo o mosalig diha ni Kristo o makabato ng kinabuhing dayon o dili na malaglag ang iyang kalag adto sa impyerno tungod kay aduna siya kinahabuhing dayon nga gihatag sa Dios, no? Number 1, ang atong tema is title na to, we need to believe the Son of God, no? Number 1, sa diha nga motuo ka, mudawat sa anak sa Dios nga mao si Kristo, maangkon nimo ang kinabuhing dayon. Number 1, eternal life, no? Dili lang kay kinabuhing dayon nga imong maangkon, internal salvation, no? Hangtod-hangtod na ang kaluwasan, no? Internal, way katapusan nga kaluwasan nga imong maangkon diha ni Kristo sa diha nga mosalig ka. Dili na mawala ang kaluwasan kay ang kaluwasan nga gihatag sa Dios dili hatag bawi. Mao nang atong punto sa ikaduha, internal salvation. Na hangtod-hangtod na katapusan sa imong gutlo, sa imong kinabuhi, naa diha gihapon nagpabilin ang kaluwasan sa imong kalag, no? Mao nang internal salvation. Mao hinumdum yung maigsoon sa diha nga maangkon na nimo si Kristo, makaplaga na nimo ang imong kalinaw sa imong panimalay sa diha nga ikaw naluwas, imong gidawat si Kristo, imong bugtong personal maluluwas sa imong kalag, aduna na kay internal salvation, no? Hangtod-hangtod na, no? Way katapusan nga kaluwasan nga imong maangkon diha ni Kristo sa diha mosalig ka ang kasing-kasing nga pagtuo, no? Sa pagdawat nimo kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, magigsunan. Mao na nga ikatulong punto, dili lang kay internal salvation imong maangkon, internal security, no? Natay kasiguruhan, no? Natay internal security is mo nay kuan diha sa nga internal security gitawag na siya always save, always save. Once nga namindawat ka, save ka, always save, no? Mao nang basaw na to ang pulong sa Dios, dalakyata na to ang pulong sa Ginoo diha sa John 10, no? Internal security, no? Imong maangkon, no? Diha ni Kristo. Natay verse nga atong mabasa, no? John 10:27, no? Ato sa 29, ang pulong sa Dios, ang akong mga karnero naminaw sa akong tingog, ako nakaila kanila ug sila nagsunod kanako. Ang karnero sa Dios, no? Kay kitaman ang mga karnero diha sa Dios na angkon nahimo tang karnero sa Dios sa diha natong nahimo kitang anak sa Dios, so atong gidawat sa Kristo nahimo tang karnero diha sa Dios. Musunod ta diha sa Dios, no? Kay sa kita nga nakaila sa Dios o kitang mga karnero sa Dios, musunod ta sa tingog sa Dios sa atong kinabuhi, no? Yung others 28, ako naghatag kanila og kinabuhing dayon. Mao ni, no? Mao nang kinabuhing dayon nga naangkon nimo kaya ang unang punto, internal life, no? Kinabuhing dayon nga gihatag sa Dios ug sila dili kayod malaglag, dili na gyud. Mao gitawag once save, always save. Mao na meaning diha nga dili naka malaglag, no? Ang Ginoo nagsaad ni ana, no? Dili makakon ang Ginoo. Basta ang Ginoo mo promise nga mohatag siya og kinabuhing dayon ug dili naka malaglag ngadto sa impierno kun dili moadto na kag langit. Ngano man mao na isaad sa Dios nga dili naka moadto og impierno kun dili moadto naka sa heaven, no? After you die, you will go in heaven, no? Nakasiguro naka sa imong kaluwasan. Mao na ingon diri sa 29 nga ang akong ayon diri wala dili na gyud sila malaglag ni adunay tawo nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. No, wala nay tawo, no? Bisag kinsang tawhana, no?
bisan pa si Satanas dili na makaagaw kanimo tungod kay gikuptan na ka sa Dios, no, nga mao si Kristo ug sa iyang amahan gikuptan na buga, no? Ang nagkupot sa kaluwasan nimo mao si Kristo ug ang iyang amahan nga Dios amahan, no. Ingon ra sa 29, ang akong amahan ingon si Kristo ani, iyang wika in Jesus Christ, ingon siya nga akong amahan nga mihatag kanila kanako mas dako kaysa tanan, ug walay tawo nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa akong amahan, no. Gikuptan ka ni Kristo, gikuptan po ka sa amahan ni Jesus Christ, no. Manay dako natong kasiguruhan, man nato ning kinabuhi nganuman ang Dios nagsaad kanato nga dili na tamang laglag kun dili moadton tag langit, no, sa diha nga natong naangkon na si Kristo sa atong kinabuhi. Ang buhaton nato kung naluwas ta naangkon na nato si Kristo, we need to serve God faithfully, no. Mana nga kung naluwas ka, una nimong buhaton is to follow the water of baptism aron diha nga pamaagi nga mosunod ka sa Dios. First step, obedience ngadto sa Dios. Unang lakang nimo pagsunod diha ni Kristo. Kay mismo gani si Jesus Christ nagpabautismo siya ngadto ni John the Baptist, no. Mismo ang Dios nga si Kristo nagpabaptize man gani siya dito na John the Baptist, no. Mo na usapod ta nga mahimong panag-ingnan si Jesus Christ sa atong kinabuhi, mo na nga mosunod ta sa tubig sa bautismo, nang hingpalo ta sa water of baptism nga naman tungod kay mao nay first obedience nimo ngadto sa Dios, first step obedience ngadto sa Ginoo, unang lakang nimo pagsunod diha ni Kristo. Mao na nga mo nay saktong buhaton sa nga ikaw naluwas 100%, no. Mao na nga kigsunan, I hope ko nga aduna ka moy nakuha nga mga pagtulunan ning kabuntagon. Magampo ko Lord, salamat sa iyong pulong, in Jesus name I pray, amen.